mundong ito. Ay, sa to madam, Maria Bungangira, mo kanta. Ingon ko, nang isilang ka sa mundong ito. Ay, kasayot. Ako ng Englishon. Sa Ako ng Englishon, madam. Unsa may English mo, Byron Ibay? When you sign of this world. Unsa? Laking tuwan. Explain sa ako. Ngano, Unsa, ngano man? Ngano nga, when you sign of this world. Ah, Ngano mong unya when you siya? sign. Bisilang. Or sila silakan, we shine. Pangas ka. Wao ni. Sige pala yun. Laking tuwa ng magulang mo. Big happy of your older brother and sister. Oh, guys, Yan naman, di ka makutana, di ka makutana. Ngano nga, big happy of Unsa your may big happy of the older brother and sister. Oh. Tungod kay magulang, magulang man. Oh, magulang. Oh, Ah. Laking tuwa ng iyong magulang. Ah. Oh. Big happy of your older brother and Ana nimo sister. Byron Bay. Interpretasyon. Mupadayon ko unsa kay sumpay. At ang kamay nila ang iyong ilaw. Unsa naman po imong in-English? Under hands is your lamp. Ah? At ang Lamp, kamay ilaw. Lamp, ilaw. Lamp? Ah, oh, lamp, lamp. Di ba ang ilaw? Ah, there are many kinds of lamp. Lamp siya. At ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin. So, nadasag kay in English, ana. Kabalo na po ko, ana. Unsa naman sad? And your mother and father, the dear not did not know. Palaman, laman. Okay, alam ka kayo. Nagawa? Yata Maria Bungangira. Ah, Vermont na. Oh, Vermont. Ah, Vermont. Oh, Vermont Ah, na. sige. Oh, Vermont. Unsa may nasa Vermont, Maria Bungangira? Ang nasa Burman, mao na gitutukan karon sa kadaghanan na imong Kadaghanan. tradisyon. Basta Burman daghan. Burman. Gisalit akot na ang Kapaskuhan. Kapaskuhan, gitawag na tawag Christmas. December pa man unta Byron Libay, pero Oh, sa to pa, gikan sa bulan sa September ngadto sa December, mo na September to Burman. December Oh, mo mo na na Burman. gitawag Burman. Oh, Burman. Unya, padulong na Christmas. Padulong na Christmas. Di ini ka Christmas, ni nabunta akong amigo. Asa man? Byron di bay, ano na Christmas? Dayon. Ang sako way bugas. Ang sulugan way gas. Ah. Ang gripo way agas. Una pa siyang asawang way hugas. Kaya abi nimo. Mao ra gyud ang Nasayod gitawag- ka, Ah. Maria Bungangira, Ah, nga sa sa way. Saber na ang forever. Ah. Ah, ngano man? Oh. Ngano man na ay Basta forever. na forever saber. Abi nimo, nasayod ka ba kung sa'yo naa sa beer? Isa man na saber. Mainom. Murag panahon ang moadto ko sa fish forever. Ah. Para kita ko forever. Kabalo ka, Maria Bungangira, ang meaning sa bear. Unsa man? Kanang bear na naay upat ka letter. Ah. B E A R. Di ba bear B-E-R ha? Ah, kanang kanang beer, kanang nga beer nga mainom. Eh, basta ka na beer. Ah, Ano ba to sa beer man? So, sa Kasi kasi beer, na beer brand. Teddy bear. O kanang bear. Sige. Nya, Ano niya? na ana? Ari sa ari ka ari ta sa beer. Oh. Kanang meaning sa beer upat na ka letter. Sa matag letter na na equivalent nga Naay. butang nato og pinakadagko ba botilya. Botilya. Ah, botilya. Makainom kag usa ka kana botilya, ay imo na botilya kato sulod sa botilya. Ah, okay. Sige. Letter B. B. Kabalo kang naitaw hilomon, makainom. Mantigwa in English. Letter B, bright. Ah. Oh ba? Sunod, Nya. letter A. Sa A. Kabalo ka maribong nga. Nga. Naitaw nga luyahon apag makainom og beer. Letter A, mahimo siyang energetic. Let's Ah, okay kaya sa. Eh, katulong A. Bright, energetic. Ano yun? Bright, energetic, katulong. Ano nga ang tao nga makainom? Buhila. Maghinuktok. Dayon. Tungod kay mahimo siyang emotional. Ah, Emotional. Ah, sa bright, Oh, energetic, emotional. Emotional. Nya, Ikapat, ang R? R. Kining R. Mao ni balantayan. Unsa man? Kay duha na yung meaning. Asa may ka? Letter R, ug maayong modala. Dunay tawo nga di ka tigumhanyo. Oo, dayon, Apag dayon. makainom na, may tigumhanyo dalaga usa Oo, kanyo, dayon. sugot Oo, yung dalaga. nindot Mari man gitawag dayon. og romantic. Di ba dali ha? Oh, di, apan na ay balantayan. Oh, sa may balantayan. Letter R. Ah. Mao na kabantay ka nga dunay na disgrasya, Oh. kay nahubog, napusilan, nakapusil, nadunggaban, Oh. nakadunggab, tungod kay og mahubog na gani, letter R, mangita na og rumble. Let's get the rumble. Oh, mao ba? Apagilain. Abi nimo? Mm. Unsay naa sa beer? Oh, beer. Di ko sa B E E R nimo. Asa mo diyan? Ari ko sa B E A R. Oo. Like beer brand. Brand. Ay, beer, di ba? Kanang beer. B. Kaning B. Wala ba kag unsa ang beer? Oh, B. Isigaran mo gud ron. Karong panahon eh. B. Ana, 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 ana. Karong ang B. Na seryoso. Napoy binuang. B, ano na? B, binuang. Oh, binuang. Oh. Oh, then Seryoso. sa E. Ano ba? Ano ba? B, B, binuang. Oh, E. Oh. Then ang E. Kanapa gyapong sumpay sa binuang kay Binuang. E. Oh. Istoryahe. Istorya. Binuang, istoryahe. Oh, binuang, istoryahe. Then, Yung A. Ang A. Anaon. Ang A. Kanapa ganing ambot. Ano ba? Binuang, Ang istoryahe, ambot. Oh. Ayun. Ang R, balapag R. isa. Rone. Ang R, dili ron eh. Ganyan, iyak ako, dili ron eh. Ano na ba? Rapapam pam pam, rapapam.